Oy. Oy. Kumuha ng bayabas, guys. Ano yan, dahon? Kaya ito nilatan guys. Tambal ni sa guys, uric acid, guys. Hmm. Itong mga uric dira, pang-inom na mo ani, guys. Hmm. Kaya tambal ni guys. Latan na yung dahon. Muna yung mga ginakuan guys, ginainom guys. Nilatan guys. Uy, ano to go? Mga buntag, muna yung ininom guys. Sino siya, guys? Oh. Butterfly man ata ni. Ah, subscribe bro. Butterfly, guys. Buhat na siyang butterfly. Muna yung kuhaan. Dahon. Ganda, lagi pa na. Every morning, guys, inom aning dahon sa bayabas. Bayabas. Every morning. Uric if you wake acid, acid reflux. Pwede dito siya, guys. Basta ang ito, ang importante ang mahalaga. Basta importante, mahalaga, guys. Oh. Ang importante guys, ang mahalaga. Ano balay, guys? Bako kay, guys. Basta ang importante ang mahalaga. Balay ni Raquel, guys. Bunsong kapatid, guys. Bunsong kapatid. Basta ang mahalaga, importante. Okay guys, thank you for watching guys.